Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadtos gitaguan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Romans 1:25, for they exchanged the truth of God for a lie and worshipped and served the creature rather than the Creator, who is blessed forever. Amen. Mark 1:15, and saying, the time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Repent ye, and believe the gospel. 1 Corinthians 15:3-4, Christ died for our sins according to the Scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day, according to the Scriptures. Colossians 3:2, set your mind on the things above, not on things on the earth. Numbers 23:19 says, God is not a man that he should lie, neither the Son of Man that he should repent. Hath he said, and shall he not do it? Or hath he spoken, and shall he not make it good? 2 Corinthians 1:20, for all the promises of God in him are ye, and in him amen, unto the glory of God by us. Isaiah 55:11, so shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereto I sent it. Colossians 2:6-7, so then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Before we start our daily Bible study, nining adlaw, atong tumanon karon ang atong buluhaton. In fact, this is a requirement. Before we start studying God's Word, we have to cleanse our soul from all sins nga atong nabuhat nining adlaw. So, gikinahanglan nato pagsugid, homologeo, sa tanan itong mga salang nabuhat, aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9, kung nasang kutloon ang gisulti sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you face is not naming or confessing your sins. It is using your free will, ang imong kabubuton, nga ikaw mo himunta sa positibo nga pagtuo, pagdawat sa gasa sa Dios kung maong kaluwasan pinagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone, that is the true salvation. Busa, believe
on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Karon, magampot ta sa ilong. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again. Sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong ni ining higayuna, uban ni lamang kami, O Diyos. Tangtang ang mga babag ni sa mong nahuna, aron kami makapunting lamang sa among pagatunan, gikan sa imong mga pulong. Pinagis pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo, hinaot nga kining among pagatunan, mahimong panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May nga daw sa tanan, natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igso, diyan ni Kristo, mga suki na kaninyong nagasunod ning atong ministry. Welcome kaninyong tanan, gi abi-abi kamong tanan. Samay niton gayud. Okay? So, I hope you are in the pink of health pagkakaroon o andam na usab kamo sa padayon sa atong spiritual momentum. Now, okay, by the way, ang atong title, mao gyapon. Problems in life, mga suliran sa kinabuhi. O kagahapon, atong isgutan kadtong bahin sa ikaduha niadtong 7 ka mga kategorya sa categorical problems. Ang ikaduha mo ang atong pagkahadlok o uban pang mga problema o suliran sa pagbati, emotional problems. Kay kidigong kahadlok, sala man, of course, sala. Usa kini sa mga lista sa mga saga na itong ginabuhat ng mga sala. Mahadlok, kay ang pagkahadlok, God, mo na pagkakuwang sa imong paghuna-huna. The lack of thinking under pressure. So, kung usa ka magtutuo lagi, walay kanang pulong sa Diyos, wala siya magamit in times of crisis and disasters in life. Wala. Kay fear automatically comes in his mind kung wala kay pulong sa Diyos, wala kay kamaturan. O gani, ang kahadlok, makapawa kini sa imong pagka rationality. I don't know how to translate that in Visayan. Rationality and fear is failure to learn and utilize God's 10 problem-solving devices. Nahibaw ka naman sa atong idatunan. Oh, by the way, ako lang kang patinawan bahin ning mga terminologies nga atong gipanggamit like problem-solving devices, kanang faith rest drill, Operation Divine Dynasty, all of this, no? Kini mga terminolohiya, this is done as an innovative way nga masabtan nato ang mga kapitulo o mga bersikulo diha sa Biblia. Now, ayaw katinga kay nganong nagamit anining maong mga terminolohiya nga wala ba gyud ni sa Biblia? Of course, wala. You cannot find this in the Bible. Kini, gigamit lang ni sa atong ministry just to kanang hawan kanimo sa imong pagpadayon sa paglakaw sa pagkat-on og dugang kamaturan kay di man gyud nimo masabtan dayon ang buot pasabot sa mga kapitulo bersikulo diya sa Biblia. Gikinahanglan lagi kining atong paagis pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa ICE method. Isagogical, categorical o exegetical. Kung ako ka namang gipatinawon sa ibut pasabot niya na. So kining problem solving devices, one of these
kanang mga terminologies nga itong gigamit. In fact, kining 10 problem-solving devices ato man gibinisaya nga napulo kini ka mga paagis pagsulbad og mga soliran ug kini gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. I think nasabtan na nimo kana. Unya bahin gihapon sa kahadlok, kini kung kahadlok bahin kini or part of the emotional complex of sins. O naput na atong terminology nga emotional complex of sins. You see? Fear, ang kahadlok, nagalakip mangguni sa kabalaka, kahangawa, anxiety, and other emotional sins. Apan, sayo naman nga dili, mantabiyaan lagi sa Dios. God does not forsake us. He continues to provide us all the assets. Nagapadayon gud siya sa pagsangkap kanatos mga kasangkapan, mga galamiton, mga kasulbaran sa kinabuhi. Nagaapil kinis kanang kasulbaran sa kahadlok. So, nagatuo ka ba niya na? It's a matter of choice kung mutuo ka ba niya na o dili. You see? So, mao nga atong gitukbil kining bahin sa kahadlok. Now, ang pulong sa Dios padayon tan ini Bible doctrine becomes real to our life sa diha nga ato na kining i-aplikar gamiton. So that means kita doers of the word sa diha nga atong i-aplikar. So akong balikon nga ang pulong sa Dios mahimo lamang kining tinuod, klaro, tinuod, matuod sa atong kinabuhi sa diha nga kini ato ng gamiton. So, we become doers of the word ngadto sa mga sirkumstansya sa atong kinabuhi. So, mando man ni sa Dios nga we have to be doers of the word, not only hearers of the word. Otherwise, we just deceive ourselves. But kining tanan god nagaagad lamang sa atong desisyon gikan sa atong kabubuton. Kung balikon nga gikinahanglan nga magaling gyud ang pulong sa Dios. Metabolize the Bible doctrine that we take in excuse me. Otherwise, it only stays in our mentality. Ingon nga gnosis, knowledge understood. You see? Now, the antidote of fear, sa ako lang ginaingon kanimo kagahapon, mao ang mental attitude, courage. Kaisog diha sa atong panghuna-huna. Mao na'y atong ikaasdang ngadto sa kahadlok. Kay nabot pa ang 2 Timoteo 1:7, nagkanayon kining pulong sa Dios nga God did not give us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. Sound mind. Now, by the way, when do we acquire a sound mind? Kanusa man? Tubag? Sa diha nga kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, the divine danosphere. So we have the power of God gikan sa balaang Trinidad o dunaw sab kitay gahom gikan sa pulong sa Dios. Now, ang imo kong pagsalig sa gahom sa Dios mao nay tinuod nga kaisog. That is the real courage. Believers need virtue love, which comes from Bible doctrine metabolized o nga kana na galibot-libot na sa imong panimuot. It's already circulating in your stream of consciousness. So, sound judgment nagagikan kini sa metabolized Bible doctrine nga gigamit sa usa ka magtutuo ngadto siyang kinabuhi. It is only by circulating metabolized Bible doctrine diha sa imong panimuot
nga ang usa ka magtotoo mahimo nga unsa mananaog nga magtotoo. That believer becomes a winner believer. Tamo man nga atong tumong. This is our goal as believers. Mahimong mananaog sa kinabuhi. Now, ang atong pagtuman sa protokol nga plano sa Dios, nanginahanglan kini og espirituhanong kaisog, kaligon, pinagi sa atong paggamit sa atong mental attitude of doctrinal courage under pressure. Dinhita mo nung kagahapon, di ba? Now, abrihi mong Biblia karon sa 1 John 4:18. Kung sa gisulti diha. 1 John 4:18 says, "There is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment." Now, unsa man ito paghigugma sa Dios tuod? Mga tanong ko nimo. How do we love God? We love God, excuse me, atong gihigugma ang Dios uban sa gitawag og reciprocal love. Okay? So we love God with reciprocal love tungod kay ang pulong sa Dios nagkanayon man, we love Him because He first loved us. 1 John 4:19. O na sunod nga bersikulo. So, we have to rest on all of God's essences. Pila man ang mga kinaiya sa Dios nga imong nahibaw-an na o nakatunan na. Okay? I presume nga imo na ning nakatunan kamo nga taon-taon nagyong sunod ni atong ministry. Who and what God is. God is sovereignty, perfect righteousness, perfect justice, perfect love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, and veracity. Mao kana ang Dios. So, kung atong gigugma ang Dios, kinahanglan ng mga makaila kita kaniya. Gusto? Unsa man nimo lagi paghigugmag tao, butang ta atong kaamgid lang sa tao. Unsa nimo paghigugmag tao nga wa nimo mailhi? Imposible. Kanagong ilang mga gisulti nga love at first sight, kana ang ilanas mga magbabalak. You see? Just a misnomer, di na ka tinuod yun ang real sense of it. So, we have to know God before we love Him. You see? Now, once we have virtue love, we have no reason to fear. Na. Nagyuti ka tarungan nga nung mahadlok pa ta sa diha nga manag-iya na kita o gitawag virtue love. Thus, kinahanglan nga atong lukpon, punon ang atong pangunahuna with the Word of God. Aron sa pagbag-o niining mentality of a right lobe. Having fear is not only an insult to God. Ang atong pagkahadlok, di lamang kini insulto nga to sa Diyos, kundi pasipala ka na. Samtang sanglit, ang imong pagkahadlok, sama ramong na sa imong gihimo ang Diyos nga bakakon. Kasambot ka ba? Oh, by the way, having fear or mo insisteryo kang mahadlok ka, kinin timailhan nga napay kakuwang sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Kuwang pag yun. There is still lacking in your spiritual life. We still have a long way to go kung mauna. So, kung kita mo, inunta mo surrender ta, we give up, throw in the towel, matud pa nila, and not to keep moving sa itong espirituhanong kinabuhi, unsa man, we will end up being disciplined by God.
Namo na resulta. Kana moabot na gyud tanan mo mo resulta nga disiplinahon ta sa Dios. Mga anak mo niya. So hinumdumi nga sa diha nga na kay kahadlok o mahadlok ka, that means wa kay pagsalig. That means wa kay pagtuo. It's either fear or faith. Na. Pagpili, kahadlok ba o pagtuo? It's a matter of choice. Now, ang usa ka magtutuong mananaog, a winner believer, can equate living and dying. And it can also equate prosperity and adversity. Ang usa ka magtutuo nga napagyud siya kahadlok, mamatay, na musultay ni ang pagkamatay. A believer who is still afraid to die is an indication that wa pagyud siya di makaabot sa gitawag natong spiritual adulthood sa espiritual ng kinabuhi. Wala pa. Ang kamatayon, God, mao ni katapusang butang nining kalibutan na nga that should consider you for not consider, that you should concern. For you do not know the time, the manner of your death. Wa man tay nasayran, wa tay alamag, wa ta kay baw. Kanus asa, maunsa ang atong kamatayon. You see? Only God. Apan ang kamatayon, so sa kamagtutuo, dili kinahanglan nga concern alang kaniya, tungod kay nga naman. Kinuptan man ang iyang kinabuhi sa mga kamot sa Dios. You see? His life is in God's hands. Kaya binimo, ang Diyos nagarespetar sa atong desisyon lagi. Nagatahod siya kung sa atong himuong desisyon, but sa diha nga nasabta nato that there is no reason for us to fear death, tungod kay ang Diyos may inkargado sa atong kinabuhi, then wala gyud kay angay kahadlukan o kamatayon that would bother you in your spiritual life. Now, atong hinumduman nga ang Diyos wala gimuhatag kanato sa espiritus kahadlok, kundili sa gugma, sa gahom, o sa unsa sound mind. 2 Timothy 1:7. Now, hinumdumi usab kining maong gahom, gugma, and sound mind. Courage, kining sound mind, mao na ang kaisog. Kaya ang kaisog naman diha sa mga nahuna. Now, kini can only be acquired usab inside sa operational divine sphere. Ginamit nimo ang pulong sa Dios. You see? Natiman nga kung tuwa kas gawas, but pasabot, wa kas gahom o dapit nga may gahom sa Dios, tuwa ka sa dapit nga may gahom ni Satanas. Itawag na ito cosmic dynaspheres, kay duha man na. So, kung tuwa ka dito sa iyang dapit nga may gahom ni Satanas, then, awa kay gahom. Di ni mo maangkon ka ng atong gisgutan ng gahom, gugma, sound mind, courage. Kay kini ato man lang ning maangkon sa diha nga tuwa ta magpuyo lagi sa operational divine sphere, ginamit ang pulong sa Dios. You see? By the way, for a believer with doctrine, ang living and dying are just the same. Pariha ra gyud alang kaniya. Alang kaniya, ang Pilipos nagkanayon og dying is gain, profit, ganansya. Kaya binimo, ang paghadlok mo matay, makaguba ni sa imong katakos sa imong pagkinabuhi. It will destroy. It will devastate your capacity for life. The believer who fears death
Dungga kini patalingho gini. The believer who fears death kini nagpasabot nga kanang mao magtutuo ana pagyud siya sa iyang espirituhanong pagkabata. Spiritual adulthood. No, childhood. Dili adulthood. It is only in spiritual adulthood stage nga kanang mao magtutuo can get rid or suppress ining kahadlok mamatay. Kasabot ka? Tungod kay ang kahadlok god dako ning suliran sa kinabuhi. Gusto? Ug sa diha nga ang kahadlok mao na mo dumala sa atong kinabuhi perpetually, then dili gyud tong makakabot. Yan ang katakos pag kinabuhi. Sabta gyud na. Ang atong katakos sa pag kinabuhi ato lamang kining makabot. Okay? Ato lang kining maabot. Bisag kinsang magtutuo, maabot lang kini sa diha nga iya nang kanang naabot usab kining spiritual adulthood. You see? Sa diha nga usa ka magtutuo is just fearful because he is carnal. Maingon nato nga wa gyud siya katakos sa pagkinabuhi. Wala. Ang kahadlok god kaaway ni sa protokolo nga plano sa Dios. Nga naman. Ibaw ka nga no. Tungod kay ang protokolo nga plano sa Dios is courage. Kaisog. Ang nasa sulod. Buot ang Dios nga imong maangkon ka ng maong kaisog, kaligon, kabaskog. You see? Ano, hinumdumi ni nga ang protokolo nga plano sa Dios puno ni og kaisog, paglaom, kalipay, katakos pagkinabuhi, kauswagan, mga panalangin, etc. Now, ang usa ka magtutuo nga nag-iya og pulong sa Dios who has Bible doctrine can equate prosperity with adversity. Ang usa ka ligon og maisog espirituhanong magtutuo makabarog kini siya. You can stand alone. Wa gid siya pagdagan ngadto sa ubang tao but only on God's word. Di man ina. You see? Sa kahadlok, in fear, wala na ba'y seguridad? There is insecurity. Kung ikaw mahadlok na. Apan ang pulong sa Diyos nagkanayon, He gives us power, love, and sound mind. Hindi kay some. And a sound mind. 2 Timothy 1:7. Naaman na pulong ko na sa Diyos. Na po di siya matter of choice. Kung tuo ka ba niya na o di. You see? I hope nakuha ni mo kining buot na kung ipasabot. Kaya ingon nga magtutuo, dili ka kay mo dagan kas imong mga amigo, tingali sa imong pastor na. No, you cannot run your life by fear. Pinagi sa imong paggamit sa imong mga pagbati. Emosyon, mabituto akong iyon imo sa diha nga imong tugutan kanang imong mga pagbati nga mao imo dumala na sa imong kinabuhi, you will be in big trouble. Ingon nga magtotoo. Kasabot ka? Now, we have said that ang kahadlok is an emotional sin. Gusto? We should never be dominated by emotions since emotions have no thinking. O inulan itong singular nga emosyon. Ang pagbati, way huna-huna. Dili magkahuna-huna ang atong pagbati. Samtag yun na. Mabito ito ang isay-isay kanimo nga usa sa higayon nga naga-evangelistic rally midintos usas mga prisuhan o bilangguan dito sa Bohol. Okay? Gi-schedule magutong among evangelism dito sa duha ka mga bilangguan, city jail o ang provincial jail. Yung usa niya itong higayon nga niya usa ka
binilanggo nga akong gipangutana nganong ni amang kadoy nganong ang napriso ka man mao kini mo kadto nakapatay kuno siyang tao. So mao to nga akong gihinak na akong pangutana nimo sa imong pagbuhat ni adto gaw-nahuna ka ba? Imo bang gigamit imong nahuna niya tong panahon na? Tubag po siya na wala ba yun sir? Wag yung ko makahuna-huna. Nakalimot ko sa kung kaugalingon. Na. You see? Wag siya makahuna-huna. Mo to nga, unsa may ang gigamit. O man siya mo gamit siya huna-huna. Ang iyang emosyon, ang iyang kalagot, kasuko. Mo to iyang ipatay. Na mo na. Tungod kay, ang imong pagbati lagi dili makahuna-huna. Why huna-huna ka ng imong pagbati? Sabot. So mo na, ato gining hisgutag maayo ni gining mahitungod ni ining atong huna-huna. I mean sa atong pagbati nga why lambot kini sa espirituhan ng pagkinabuhi. It has nothing to do with our spiritual life. In fact, it devastates, it destroys sa atong espirituhan ng panginabuhi. Naman to itong gihisgutan, no? Di ba? Ang duha ka kategorya sa atong pagbati. Normal emotion o abnormal emotion. Naunsa man yung normal emotion. Ang normal emotion mao kining pagbati sa dihang ang magtutuo mutubag ngadto sa iyang in other words in English, when a believer responds to what is in his prefrontal lobe. Kung unsay na diha sa una-una. Apan ang abnormal emotion, lahi, mao kini kanang higayon nga ang magtutuo mo react, mo sinta, mo Binisaya react, mo sinta o kanang mo diha to term nga atong gigamit nini muliskuhag tagsara man gamito na to sa dihang usa ka magtutuo muliskuhag to what is truth kuno sa tinuod and what is in his prefrontal lobes na. So ang pagbati should never be the basis of a believer's spiritual growth level. Why labot lagi ni sa atong espirituhanong pagkinabuhi o kanang pagtubo, espirituhanong pagtubo, spiritual growth. It is Bible doctrine. That is the basis ang labing tinuod. Now, talking about emotions, ang kahadlok, bahin ni ini. So, fear is an emotion. Okay? Of course. Emotion magiging fear. Kung mag-isgot ganito niini, ayaw kalimti itong tulo ka espirituhanong kahanas. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Kay kitang mga magtutuo, kinahanglang makakabot and acquire the above three spiritual skills. Itong akong gihingan lang di padugay. By our spiritual momentum. Inside, sud, sa atong dapit nga giandam sa Diyos kanato, nga puloy-anan, the place of power, nga iya sa Diyos, operational divine dynasty but kung pasabot, pinagi sa pagtuman nato sa protokol nga plano sa Diyos atong kinabuhi. Ang imong espirituhanong kinabuhi is what you think. Your spiritual life is what you think. Kung sa may gisulti sa Proverbio 23:7, mabrihe mong Biblia. Proverbio 23:7, nagkanayon. What you think is what you are. Unsay mong ginuhuna, mao ka na ikaw. Ikaw. Mao'y maghuna-huna. Now, in another note,
nagahisgot man ta dinhi sa sala sa kadlok. Sanglit ang kahadlok. Usa man kini sa lista sa mga sala una. And kung kini mo kontrol, mo dumala na sa pagbati sa usa ka magtotoo, kanang iyang kinabuhing espirituhanon is devastated. Sabta gyud na. Nagba gyud. Emotion should not be used in meeting problems in life. Di man nina. Ayaw gyud gamita ang imong pagbati, mga pagbati sa dihang magatagbo ka, magatubang ka, kanang harong kag mga suliras kinabuhi. Kay when emotion takes over, doctrine is erased. Mapapas yun. Manigin na. Kaya ang kaisugod, mao ang imong pag-angkon. You claim God's promises before problems come in life. Mao na tinuon nga kaisog. Hinumdumi. Nga sa dihang ang mga sulirans kinabuhi mohapak anato, we are required to utilize God's word, God's promises. Iyang nga saan aron sa ingon niya na atong maharong gayud kining maong mga suliran. We are able to deal those problems and be victorious over those problems. Kini nagpasabot, which means watch what God will do to those problems. Kanang pabuta. Sudong nga lang. Unsay buhaton sa Dios niya ng mga suliran. Apan paminaw. Be sure nga ang mga saad sa Dios, ang iyang mga pulong na metabolize, na galing diha sa imong kalag. The antidote of fear, unsa katuto? The antidote of fear is courage, derived from metabolized Bible doctrine used. Imong gigamit. Now, ang kaisog, mao ang imong pagunahon nagpulong sa Dios under pressure. Mao ginadabing tinuod. Courage is a mental attitude with metabolized Bible doctrine. Kaya ang normal nga emosyon, unsa to iyang papel, unsa iyang function? Just to respond. Pagtubag, mao na normal emotion. It responds only with Bible doctrine to any crisis in life. Apan ang abnormal emotion, mo react, mo sinta, mo kanang liskuhag to any crisis in life. So hinumdumi kanunay. What we think is what we are. Jeremiah 17:10 also says, I, the Lord, searcheth the heart. I test the mind. No, kining heart din hituod. Kay asa man ning Jeremiah, Old or New Testament? Of course, to sa Old Testament. Na unsa may original word used sa pagsuwat sa Old Testament, Hebrew. So ang Hebrew word for heart is leb. L-E-B. Leb. Okay? Sa Griego, ang heart is cardia. So, tiba nila. Now, again, akong sublion sa pag-ingon kanimo. Nga ang pagbati, suliran kinis mga tao. Emotion is a problem to people depending on what kind of emotion unsay ang gamiton. Good emotion or bad emotion. Ang good emotion ay normal. Ang bad emotion is abnormal. Of course, sa diha nga mugamit ta sa di maayong emotion, bad emotion, there is a problem. Unlike using the good emotion. You see? Nagsasamot ka ba? Now, ang maayong emotion, maayong pagbati, mugamit lamang sa unsay gidisenyo sa Dios. Akong inilison
good emotion only uses what God designed it to be or to be used, which is unsa pagtubag lamang to the frame of reference o mental attitude. Kaya ang dautan nga emosyon abnormal man na kini mo sinta mo react ngadto sa atong mentality sa atong pangunahuna. Samtang ang good emotion normal mo tubag lamang kini inubanan sa kamatuoran. Kasabot ka. Now, ang usa ka magtutuo kansang basihan ang iyang gibasihan sa pagtubo spiritually is his emotion is not actually going anywhere in his spiritual life. Sabta, ang kung balikon to kay basig nawa ka. A believer, ang usa ka magtutuo kansang iyang gibasihan sa pagtubo spiritually. Mao ang iyang pagbati, actually, is not going anywhere sa iyang spiritual ng kinabuhi. Wala. Is not moving an inch. So it is Bible doctrine and feeling of the Holy Spirit that is supposed to be our basis sa atong pagtubo ng espirituhanon, dili ang atong pagbati. That is the reason why mo ka na hinungdan nga no. Nga kinahanglan magtuon, magkaton, mutuo, mo gamit sa pulong sa Dios on a daily basis. Nakadungog ka? Adlaw-adlaw. Sama na atong ibuhat adlaw-adlaw. Watay sipyat, adlaw-adlaw gyud kini atong pagtuon sa pulong sa Dios. Aron di ta mo gamit ni atong mga pagbati lang. A believer who uses his emotion, not Bible doctrine, mahimo lang rabakin ni siya nga enemy of the cross. Kay, ano man? Because he is a loser believer. Pildiro man siya nga magtutuo. Now, there are believers who make their emotion their God, their priority. Na mo ilang pasiuna. Now, kay kinigod, this is the world's modus operandi now. The world system. System man is kalibutan na eh. Unsa man yun? Naman ay tulopod ka kanang kahanas sa pagka-arugante. Ang pasabot, there are 3 arrogant skills. Munihing atbang sa 3 kanang spiritual skills sa magtotoo. Naapoy 3 arrogant skills. Ano siya man eh? Self-deception, self-justification, and self-absorption. Now, ang usa ka magtotoo, by the way, can either be under the power of the Holy Spirit or the old sin nature. Yes. Di ba ako ka nag-iingnan niya na? It's either. Kinsay iyang tugutan sa pagdumala siyang kinabuhi, ang gahom ba sa Espiritu Santo o ang gahom ba sa iyang kinayang magkasasala. It's a matter of choice. A true, genuinely kanang brave Christian is one who has courage under pressure. Na siya kaisog, bisag ipiit na siya. Now, therefore, ang usa ka magtutuo has to metabolize Bible doctrine. Kinahanglan galingon kini sa Espiritu Santo to be able for him to use that Bible doctrine. Kaya man niya magamit ang pulong sa Diyos kung dili ma-metabolize, you see. Kay academic knowledge sa pulong sa Diyos lang, it has nothing to do with your spiritual life. You see. Mao bitaw, inundumi katong mando sa Dios sa iyang pulong nga kitang mga magtutuo kinahanglan we become doers of the word, not only hearers of the word. Again, it is a matter of choice. Naragisi mong pagpili. Dinilang na kita kuto pagkakaroon atong ipadayo ni ugma adto ta maghisgot bahis doktrina stimulus. Inindot kayo ning mahong kanang pagtulunan. So, okay, kaninyo mga bag-o,
Mapay pagsuway o salmot ni atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Kini akong i-address kaninyo mga bag-o o labi na nga dili ka magtutuo pahinaw. Higala kung ugaling mamatay ka karon. Nahibaw ka ba o may langit ka o may impyerno ka hangtod sa kangturan? Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon ra ba nga imo ka nang mahibawan. So gipangutana ta kahigala niining maong pangutana. Sanglit mo kini ang labing mainungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi nga imong matagbuan. Pangutanon ta kanini, luwas ka ba? Are you saved? Now, dili question kung sakop ka ba o sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka ba o sa talahuron o dalay kung kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Are you saved? Now, higala, aron ka maluwas. Una sa tanan, kinahanglang moangkon ka nga ikaw sa kamakasasala. Kay ang Roma Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12 nagkanayon, kay ang kasulatan nagingon, wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong nga sala, mao ra ba hinungdan nga nakabsan ka himaya sa Dios? Ug mao na hinungdan nga no, nga dili gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka may langit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma nimo. O gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay siya dito sa cross sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala, sa paghatag kanimo kay gayunan nga ikaw mahilangit. Apan gipakita sa Dios kanato, ang gidakon siya ang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Now, sa diyang namatay si Jesus dito sa cross, ang iyang kamatayong espiritual mo'y may bayad sa silot sa atong mga sala. Kolosas 1:14 nagaingon, nga mao'y naglukat kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Now, understand this very well, my friend. Nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayo og tabang aron ka may langit. Ang tinuod, gibayra na kana ni Jesus sa hingpit yung pagbayad. Sa diyang namatay siya dito sa cross. So wa par siya mamatay ra ba? Siya miingon og tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niya nga hatagan kag puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing wa nay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Higala, kung muluwas si Jesus kanimo, dayo na kana. Wa si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikas lubnganan ug karon buhi siya kayo. Ug tuwa siya sa langit, nagapangaliya siya alang ni atong nagatuo kaniya. Now, gitudlo ko kaninyo nga akong nadawat nga mayungdanon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, suma sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya, ug sa ikatulong adlaw gibanhaw, suma sa naisulat sa kasulatan. 1 Corinto 15:3 o 4. Matud pa si Hebreanon 7:25. Ug busa makahimo siya karon og sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinagi kaniya
kay buhi man siya hangtod sa kaangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Now, pinagis pagtuo. By faith, dawata si Jesucristo. Si Jesus namatay aron sa paghatag o kinabuhing walay katapusan ngadto ni bisan kinsang motuo kaniya. Hinoon, samas bisag unsang gasa, kanang gasawa gyoy bili hangtod nga imo kanang dawaton. Gusto? Juan 1:12 nag-ingon, apan kadtong bidawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ikaw naluwas pinagis pagtuo. Wa na bisag unsa pang ikadugang niya na wala na. Episo 2:8-9 na kanayon. Kay pinagis pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa kini sa Dios. Busa, walay makapasigarbo ni sanglit, di man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So, timan ni pagayo. Nga ang bugtong pagtuo nga nakaluwas kanimo, mao ang hingpit nimong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Kunimo siyang tuuhan. So, buhat 16:31. Tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. So sabta higala nga only faith alone in Christ alone mao'y bugtong paagis kaluwasan ug wa narabay lain. Duha ray mo kapilian higala. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong maluluwas o ikaw maluwas? Or musalikway ka ba kaniya nga manluwas o ikaw mahinukman? Pili gala. Apan samtang gisulti sa pulong sa Diyos diya sa Juan 3:18, ang dili mutuo mahinukman ng daan tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Diyos. Busa, sublion ko, pagpahinumdum kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining laing higayon sa among pagtuon sa among pulong. Salamat o Diyos sa imong pag-uban kanamo, pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Uban ni kami sa among pagbuwag ning adlaw. Hinaot nga kadtong among katunan ni ining adlaw, mahimo untang dugang panalangin sa among kinabuhi. Salamat sa imong grasya ni ining among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among adlaw nga pagtuon sa imong balang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.